presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mga umusta ka ninyong tanan. O sa tarang mga iksunan mga kasama, awhagong kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Virna. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Virna. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga ambot sa kay nakaon aning kanahan. Nagpamiyembro mas mga anting-antingan. Ambot og tinuod masad ka ni ha. Pero aron niyo kayo masabtan ang sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Ay, matawa akong bagay, pupita. Ay, matawa asawa na ko. Ay, eksista na ba? Ay, kata-kanta ko ba? Kani, kausa na ba sa ang tubig kay paborito ni Sir Doug Tiluson? Kani, larga. Mayuhan na akong plaking eh. Tulog na, mata ko piyong na. Thank you, Gabs. Gag! Oh, ansa man? Arigod! Ban lang kong kanta, wadyo ka maduol na ko. Asa pa, ang dako dire? Ha, unsa baga, oy? Katugong pirmi na kong dadon-dadon? Nara, diha, tanawa. Ba mag-i mo ipapangita ko. Lagi ako ipangita dire. Ay, aha ka sa gini mo. Ay, kadiyot, pi. Huwag yun mo makit dire. Lagi, dire naman to. Unsa di ay ni? Ah, Kani di ay. hay ba? Kani, unsa di ay ni? Bag ni o dili? Oh, no, or mo din na. Nye, nye. Pida eh. Ano mo kakita ini eh? No, Taas ka mo kay kilungod. Mao gani. Ngano mo kita ni taon? Ngano mo kita? Taas mo kay kong ilong no? Ha? Taas mo kundi akong ilong gang. Taas o katag. Abuho ko ito. Pre, Binog. Oh. Pre, ako yung na ko si Noy Pits. Noy Peter. Noy Peter. Daduhan na sila kapag Peter. Peter Dihos o si Pedro. Pedro po kasi. Peter Dihos. In English, Peter Anong niyaw ka? Nasuroy ka? Gadaw ni ka eksista. Asap ni ka Ay, mo. pasuroy man ko ni akong amigo ni. Ni Miot, ha? Kuyo mo mamaida? Oh, Pamili Aida. Di ba? Pre, Binog, maya kay mitungar ka. Binog, di ka mitungar ronda. Tunga mi, unsa. Ni ayo ko kay kami si Peter Dihos ba si Pedro po kasi interesado kay mga kabaton ng anting-anting. Karon, pre. Ug maabot na si Dato Pasmo. Pas mo. Siya ang muhatag ni Mugaw. Di na si Dato Bitok. Ikaw na, pre. Jennifer. Si Dato Pasmo ba? Sige, Dato Pasmo. Day, Pasmo lagi. Doon sa ikaw ba ng Pasmo? Purbida. Kani si Dato Pasmo, pre. Ang istorya na niya, sa gamay pa na siya,
sige lang siya kapas mo. Aba, Nya, usa kay gayon niya na, pre, samtang naglakaw siya, kalit siyang nalipong. Ug may ganin na nakatabang niya, pre. Asaw siya. Usa ka tiguang. Ha? Gipangutana siya kung nganong nalipong siya. Mingon siya nga, wa kong siya kaon, pre. Napas mo siya mong nalipong siya. Ug mo to, naluoy niya ang tiguang. Gitagaan siya pagkaon. Unya pagkaon niya, pre. Natinga siya. Kay una pala ng pagkingki, pre. Oo. Anak, Ada, murag may nabantayan siya, pre. nabatiyagan siya. Nabatagan siya siyang kagalingon nga murag lahi. Ug dito naulian siya. Ha? So di ka uli ang gihatag sa tiguang. Nasyag siya, pre. Sukid. Oh, nasyag siya. Ug mito ang iyang luha. Kay duha pa niya kaingki, pre. Oh. Naklaro na yung ikaw. Naklaro na yung gikaon. Unsa mo gini itong pagkaon na? Chicken Joy. Kota kalubot. Sorry. Kataon na. Kataon na. Uy. Pre. Dato pa, pas mo, pre. Dali, pre. Ipalaila, tika. Dali. Welcome sa tribo Magmaoy. Ako si Dato Pasmo. Magabunyag kanimo. Usa ikaw sa mga sumusunod karon. O karon, ihatag ko kanimo ang usar sa mga anting-anting. Dato, pas mo. Gusto siyang mutanaw sa epektibo ang gahom sa ating anting. Siyempre, akong ipakita karon ninyo, pinaagi sa usak ka pasundayag. Kana. Nga diin bisan unsa kahait sa'y nagiban, dili kini makadut sa panit sa tao. Tungod nining maong anting-anting, asa si Dato Uplok, ha? Dato Uplok! Yan ako Dato Pasmo. Dali nga rin sa tubangan. Kaya ito ipakita sa bago atong miyembro kung unsa ka-epektibo kini maong anting-anting. Dato Uplok! Dato Pasmo. Ready na ang para sa pasudayag inglaman sa seremonyas, ha? Matuman Dato Pasmo. Asa na ba ni si Binok? Huwag yun mo ulis pa ni Udtong Kagwang ay. Murag ikulbaan ko da. Ngano ka ni? Huwag kay da utang nahitabo kang Binok. Kiahak tawhan na. Huwag man magsulti kung sa siyang urasa mo uli. Kasagaran ng tanan niya mo uli magidi siyang udto. Pero karon wa. Wa magpahibawag na unsa na siya asa na siya. Ahak yun ang tawhan na, oy. Karon lang kag mauli ka. Bantay lagi di siya. Timanin ninyo, ha? Karoon nga nabunyag ka na mo. Ako si Dato Pasmo magaingon. Nga kamo ang mga kasundaluhan sa tribo Mayukmok. Ug agig pasuksuway sa gahong nga inyong nahuptan, tagsa-tagsaon ko kamo. Ipakita ko kaninyo ang katalagsaong gahom nga kung gihatag kaninyo. Ako si Dato Pasmo, ang tag-iya sa tibok kalibutan. Itunol ka na ako ang pinuti. Pinduti? Mo na ni, pre. Ha? Matisingan na ang inyong gahom, pre. Hindi mo na ni. Di ba maestra mo na ni Mara Uyara? Si Teacher Pinuti? Manit, mauni, pre. Kani, pre. Pangandam. Ha? Kay mo na iputol si mo, oh. Padula ka na ako ang bagong miyembro. Pre. Padulon ka ni Dato Pasmo. Kuwan ka ding... Kamu mga bago. Lakaw rin. Dulo mo. Karing kukulbaan ko, pre. Timanoy ninyo. Kanang mga anting-anting diha, pulos ka na may mga bisa. Kanang mga garapa, mauna siya ang gitawag og panipas. Panipas? Bisan unsa pagkadol ang mupusil kanimo, dili ka maigo. Tungod ka ang bala, igo lang mo tipas. Maunang gitawag og panipas. Kung bagol-bagol sa lubi nga dunay duha ka mata, lahi kini siyang bisa. Sa bagol nga tuloy mata. Tuloy O katong tutoy mata. Lahi ni siyang bisa, ha? Sa bagol nga tuloy mata.
Ang katungtoy mata, bisan unsa pa makita kayo, bisan ngit-ngit kayo. Makakita ako bisag ngit-ngit, ha? Kana di Mao ni siya ang mao. bagol nga. Kana tay sa dato pas mo. Basig kana di usa unsa may power na. Kanang duha mata. Mao ni siya ang bagol nga duhay mata. Nga bisan og magkalibat-libat ka. Dili gihapon madubli ang imong pananaw. Tinaw og tataw lang gihapon kining usa. Ha? O kining usa na kita nyo, ngipon kini sa buhaya nga dunay kanser. Buaya ko na kanser. Mao kini, ha? Pero mao kini ang gitawag og pakubol. Patubol? Oo. Ha? Bisan noon sa pagkahait sa inagiban, dili makaduot sa imong panit. Basta imo lang isulob kining kwintas nga ngipon sa buaya nga gikanser. Bisan unsang matangas sa hait nga nagiban, ha? Igo lang kining muuntol. Kaya ang imong panit, murag mo kubol. O di gyud maduklan bisag unsang matangas sa mahait nga hinagiban. Karon, tagsa-tagsaon ko kamo niniha pagpakita diha kaninyo. Una, putlan ko sa iyang og kining usa ka miyembro. Pinaagi nining atsa. Ginoo ko. Atsa. Di ba ni? Usa sa magkapalig-unog maayo sa inyong gahom kung bisa sa maong anting-anting. Mao ang inyong pagtuo. Hugot nga pagtuo nga sagol pagsaling. Busaan ni ko masukod. Kung unsa ang kadako sa inyong pagsalig ug pagtuo sa anting-anting. Kung kuwang mo pagtuo o pagsalig, mawa ang bisa sa maong anting-anting. Ug may posibilidad nga maputol yun ang imong o. Bungo si Toy, Padre Darwin git gando, Padre Joshua ka doon na, patabangi ko nyo. Sir, pwede mo siar ko? Dugaya ko di mo pinok. Diin man taong ka naglalaroy, oy. Ikaw sa mukha gang. Ah. Gusto kong pahulay. Ha? Ayaw gusto buha sa akong pagkatulog. Hoy! Paano to siya, uy? Mura lagi, dunay dakong kausaban niya. Kay naunsa man kutong kanahan kong bana. Nakalitan ko sa mga lihok sa kong bana, uy. Nagtuod siya kong may gitago siya nako. Unya to? Unsa? Huy! Pagtarong, uy! Mao na gang. Labinok ginoo ko in taon ni mo, nagpabadlong man ka. Kung wa ka matiguang no, wa ka musud ang ingon ana. Gusto mo sagod na ako gang. Si gusto. Gusto sa kumakabaton og anting-anting kag ba? Onya, epektibo na. Abida, kining 50 na ako. 50? Gikwintas na ako ba? Makay klaro sa mong pagkatao. Kining gikwintas na ako. Mao ni ipakubol. Ha? Ha? Ngipo ni sa buaya sa Krokolandia. Onya? Gipon sa buaya nga gikanser. Ang tagiya kuno ani gitigbas sa makadaghan. Pero wag yun mo sa. Gigabas ang tiyan ang iyang tiil sa chinso. Tiyan, tiil. Tiyan o tiil. Ha? Gigabas sa chainsaw? Nabuto ang ipon sa mga kadina sa chinso. Naputol. Naputol kini. Naputol. Nabuto-buto pero naputol. Pagklaro. Pero lagi maputol ang tiil taon sa gigabas sa chinso ga. We, binuang. Lagi ni makabuturo. Kanyang ano na amla ni mo? Asa din tagiya na? Namatay na din. O sabi na matian? Kwan, namatay sa appendicitis. Parang ba? Lagi. Tinuhol bitaw niya. Kaysa diya kuno giperahan. Giperahan ta siya. Kutsilyo para opera, wami kadot. Mao to nga ang nakabuto nga appendicitis siyang tiyan. Dito siya namatay. Mao na diha. Unya gusto ka nga mahisama ka ato niya? Okay naman eh. Baom sa kung saan paggamitan eh. Sure ka? Siguro okay, ka? Okay, pakubol ni. Dili ni pakubol ha? Ayaw lang ko na. Di ko manunta na rin sa kung saan ginagiban. Sure ya. Di lang ginig ng to. Ako yung tanah. Nga naman eh. Dalitas gawas. Dali. Oy, binok. Ayaw ko nung kong kabuang Rita, para makatuo ka. Pagito ka. O sa aray. Kuy, ang akong tiil. Naunsa ka, oy? Natunok.
Usa may nagkatunog nimo? Tamsyak. Tamsak! Grabe. Di magkakamadutlan sa pinuti, sa kutsilyo, sundang, o yung stamtax, madutlan ka? Oh, dahil lahim ng tamsyak. Nalimot ko sa orasyon na. Kapahong mo! Wagid madana kung pabugnaw ang akong bana, murag na dagid siya. Kaya yung hunahuna, murag tuan na lang pirmis iyang mga kauban. Unya na balaka ko kay hapit na lang siya dili mo uli sa bay. Unya, naunsa man ni tawhana, o di naman hapit mo uli. Nalimot man tingali ni siya nga naan na siya asawang gibilin din, Maayo! Uy, Nang Berna! ano sa gudron? Maayo! Tingog marus usa ka bata. Uy, Maayo murag na. tingog rus among silingan. Murag si Maylin ron. Akong atuon, be. Day. Nang Berna! Nakagubot dito sa may kalsada nang sa highway. Uy, nga naman. Gisidyadan man ang kalsada. Way pagdiun. Ang moagi kuno tinalan nga mobayad. Kisa may nag-ali. Ang mga kuan nitibo nang ingon sila kuno'y tagiya sa kalibutan. Nayabag na taan binuang na gid na. Pasagdiin na sila, uy. Dakpo na sila sa mga pulis. Pero nang, naman dito si kuan ay Berno nang. Sino'y binok ni mo? Oh, ni binok to dito. Mao ba? Ano, imo ba na ba? Tuaman dito. Usaman siya sa miharang sa mga kay lagi kuno sakop kuno siya ni Dato Pasmo. Pagsaingan? Tuwa dito sino'y binok ng uy. Nagdaman sa gani itong sundang. Ginoo ko. Nganong ni apel man siya dito? Kaparaw gid ni tawhana. Asa man sila dapit? Sa kalsada. Why buagi? Kung gusto mo muagi, hala, bayan mo. Naku, kayo mag-utang na mo, ha? Pili na ka to, iguwa mo, bayan-bayan. Pagi ay tawi, boss. Ay tawi pa niyo to, boss. Magpas mo ni Ani. Ay mo kabalagan ang pas mo. Kaya ako si Dato Pasmo. Bilok, Dato Pasmo! punin ninyo alika ng tunga. Punin gali. Kanang dilig yun makagi ang sakyanan, ha? Matuman, Dato Pasmo! Uy, binok. Gang. Magang karon. Pauli ha? Pauli sa ato. Napa may misyon, Gang? Misyon, tiwaso na mo Misyon misyon. si mo kabuang. Misyon, Pauli sa ato. Ako ray mo tigbas ni mo diron. Awag di ka mo pauli. Pauli sa ato! Mao ni akong problema, kay di gid maminaw na ko ang akong bana. Sa una, usa ka siga sa mata mo patuod dayon, pero karon di na oy. Unsaon ko nin tawhana? Unsa akong buhaton nga murag nalumay na manggid siya ining grupo ha? Unsa man ug mo ang pasultihon? Verna. Good morning, Peter Dihos. Good morning. Peter Dihos! Good morning, Ibo Diha. Ay, kinisimpulo ko masimbahan. Ba, good morning, Ibo Diha ba? Ay, masih Ate Preso. Good morning, usap sa lutopan. Ate Pres! Good morning, Ibo Diha, Ate Pres! Redin Cabrera, og labi na gyud ni Arnold Galiste. Kutsay Arnold Galiste, niya, natay roy bisita doon ro, si Sir Peter Dihos. Dihos. Si Sir Peter Dihos, taga-muho ni siya. Di ni tagya sa Roble Shipping. Ang puok. Ay, may adlaw sa tanan. Ate Pres, may adlaw diha, Ate May Pres. gagaguyat. May adlaw diha, Ate Pres. Ni aron si Peter, Bitaw imong kuan. atong barkada na Ang amigo tigil na sa ito una. nga taga-puok po. Puok, Nga maayong manis. Ganahan po ni siya, ganang papuok yun. Papuok yun siya. Daghan ko ng isda dito sa puok. Mo nang papuok yun siya, Ate Pres. Mo kay gliok kay papo. Si Mama Aida sa diay. Mama Aida, sa diya pilido. Barrio Serras. Kumusta ka diya, Mama Aida, Barrio Serras, diya sa puok po. Silingan naman ta din ha. Si Ate Pres, damon po diya ninyo. Salamat kaya ninyo. Ate Pres! Okay, ang insendo dato karong adlaw. Dong kita sinder to nato. Atong sinder ganda. Ha? Si Inday Si Berna. Si Inday Berna, Ate Pres, ang iyang bana ni Sod, aning gahom-gahom. Excuse me ha. Ni Sod o gahom-gahom, Ate Pres, lagi. Ano bang na mga dato-dato, anak niya.
Dato Pasmo. Oh, dato pas mo. Dato Oplok. Dagana. Dato. Napito. Asa ni dato. Dagana kaya ati preso. Naa. Dato adlaw. Adlaw, Ano ba? dato gabi. Dato gabi, dato untong tutok. Na dato untong tutok. Naibong bitaw Nya ko. dato kilong-kilong. Dagana. Ngano ka no nga inana man. Oh. Ang ilang kuan. Ang Nga. ilang huna-huna ba. Mauni si Dudong Taon Binok. Asa abana ni Inday Verda. Nada. Nada taon ati pres kada bang kublan kuno sila didutan. Nya natunog og tangtax. Nga, saman. Wa ko siya kalimot ko siya ng orasyon pastilan. Kana ra bang mga inana kontra kita sa Ginoo ati pres. Kontra jud kina. Kontra na sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan katoliko. Oh, tinuod. Para babasahan si Father Darwin Gitgano di gyud bisan si Brad Sok Fernandez dili gyud mo sugot mga inana kanang mga habak-habak ug unsa pa na diha kay lisod kay na yawa mo gyud dili sa ingong ati pres kato si Pajanggo sa una gitagaan to siya habak likay kuno to sa mga sakit mga kuan karon pag sunyag unsa couples for Christ pag sunya ipatangtang mo na tanang habak. Ipatangtang kay sunugon man na di nagtangtang siya gakuha siya usa ka linukot nga dito siya nga ba kay muram to siya straw bitaw ati pres na ibangag tunga ipambatsok dito mga kuan gakuha siya usa pag open ni ati pres ang gibutang nito birhen nga gibutang ng sungay. Allah ka, uy. Birhen ana ga siya gyud siya birhen nga gibutang sinuitiban ha tinuod gyud ang gisulti ng itiban birhen nga gibutang ng sungay mao na nga lisod kay na inana ati pres di ang gyud babina bam aribe bam aribam be Sungay rumam. Ako kaniya to gulyat. Kaniya to, gitagaan ko ni mama o kanang habak nga para barang. Kanang inana ba nga barang o kay hadlok bisan ako nga kuanan. Ako gisamukan makulan. Kunya di pagkaligo na akong gitangtang, akong gibutang. Luwa, man buta kain. Hala, di ba? Luwa. Kuha tos di ang dato. Ambot lang nga to, basta kay nuwara wala. Bam, aribe, basahin mo, be. Asa na nato sa Marcos, babam? Asa na? Dain man tong gihatag sa ako gulyat. Usa to? Murag pilok sa kanding. Para dili magkubabat. Unsa man to siya? Buts ayo to eh. Dito, barang to eh. Barang. Bakit kuyaw ka barang? Kaya be, are. Balik ta. Sigon sa sugilaron nga ko nabati ka ganiha. Kung kuwang kuno ka pagtuo o pagsalig, putol gyud ang oo. Putol gyud. Putol gyud ang oo. Moy pong atong dato pas mo. Katong giingkib ni mo, wa gyud mo putol. Unsa to? Wag Sakto pagsalig. Sa Salig pagkaputol. mes babina. Namurab to plastic. Sa Katong ipati mo, giputol mo ko sa putlon kuning wa gyud mo putol. wala ko demanding kaayo. Demanding kay gulyat. Ano man? Kono ba? Ay, padayon eh. Padayon ta. Ma'am, kisa tuwing sa tong cinder. Berna, ma'am. Ma'am Berna, kanang na ang ingna imong bana, kanang na ang unsa man si dato pas mo, unsa may ang mga abyan kay ari gutas kitawag yung mga faith healer doon naman sila mga abyan abyan sa Santo Niño, abyan sa San Antonio, ayang abyan sa San Roque, unsay iyang abyan kay pananglitan og baga abyan kamo ari ta dire sa final. Matthew English ang pakalitok na TX. Matthew chapter 28 verse 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Karon, wa man miingon sa Ginoong Jesus nga mamahin sa ni pas mo og gahom. Mao sa ligi. Ay, kung bahinag siyang Ginoong Jesus. Pero kung nailaha, di man guda pa ng balbam. Pero kay, di ba, naamay ni dool nga, umusalis ni Kristo siya, Ginoo, doon ay nanambal dito, pinaagi sa imungan. Unsa man, ang usang badlong, ayaw badlong nga, kay kauban na nato sila. Di ba?
Okay, gadamas nga niya. Oo, lagi. Karon. Ang kaning iya, ha? Nakaniya kay Pastor ko sa siya. Dato. Mo lagi ang ako unsa may Datong Pasmo. unsa may ang giab. Datong Pasmo. Ingon man sa pagtuo ug pagsalig. Unsa may tuhuan? Wa man siya maghisgot og laing tuhuan, unsa may tinuhuan. Oo, lagi. Oh. Og unsa gani, Ma'am Berna? Berna. Unsa gani, Ma'am Berna, wa padayon siya. Pasuwaye. Papatulo. Pasuwaya, oh. Pero pangutan na siya. Lain na kistingan. Dili, pangutan na siya. Ug doon si Dato Pasmo, doon na bay gahom pagpabalik sa oo. Ako dili sa ingon nga. Ayun na, oy. Ba, hatin pres. Dili sa ingon nga nahidaway tanong nga kuan ka nakakita mo gud sa Facebook yun out sa YouTube at pres. Na kuan gyapon ani kanang tigbas-tigbas ana tigbastian. Kato siya tigbas siya yung kamot. Sus, saban bitaw ti pisigli. Uy. Gida hospital oy. Nagkuha ambulansya. Gida hospital. Mao to nga murag nawa to siya. Nawagtang Tingali tingnan. yan. Ay, napatusa na si Anting ni si Madutlan. Oh, anak ko kita niya sa YouTube. Awan siya. Abi ni mo gulyat. Mo gito yang pagtuo nga din sa dutlan. Oh, mao gi pagtuo. Pagtuo niya. Oh. Awato siyang tuo, kinadutlan man. Mao rin sa Sakto pa. maraan niya di pres pag tunog niya ay tunog ko tagtas. Sa tunog lagi tag sa lagi tamtax. Sa wako ka orasyon. Wako siguro. Katong ang nahitabo gulyat. Ambot og unsay tawag adto. Unsa man? Napas mo naman. Na member ba siya ni Dato Pasmo wa bakay. Wa man maputol ang uno, natipak raman. Di ba? Natipak. No, nga naman, natipak ra. Kuan sugo sa lawas pagwitik niya natipak mo. Uy. Uy, lain tong uha. Ba? Unsa may natipak Uy, ba? lain tong uha. Sakit ko nos babae, oy. Di ba? Oo, Payar na atong nga pa Dr. Bam siya. Sige, pagihi sa daghanay ng buslot siya. Murag lagandira. Kasi nabuslot ang iyahang. Yeah, murag lagandira ba? Kay ka na sakit sa kuan. Babay. Mura shower. Mauba. Kani, ma'am, sa ko nang giingon, ug di gyud na mohawa imong bana, pasagdahe. Basukod na tog tinuod ba? Tinuod gani, pasagdahe siya. Apan, ako, sa imong bahin, ayaw kuyog niya. Ayaw lang. Padayon sa imong pag-ampo. Katungo pa kasuway, ayaw lang. Padayon sa imong pag-ampo, pagdebosyon sa imong pag-ampo, labi na karon kay naning pag-record na mo opening ron, first day Rovina sa Senior Santo Niño, Why kumo? Kay kanang sa ako nang gibasa dire, ang tanang gahom gihuptan ni Ginoong Hesus. Wala ang gihuptan. Aron sa wala ko chuk. Isa ka gabis bay. Ngayon ya? Pag snack nito, na pagbalik ko Anya? Kan ani. Ito na mo kulo. Salamat mo na natin dalaman no. Kada ko, yung puzzle, tihan.